has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap ganin. Mga igsuon, saulog ang simbahan karon sa pista ni San Ireneo, obispo ug martir sa simbahan. Usa ni siya sa gitawag og Fathers of the Church. Nag-ordain ni siya pagkapari when he was 47 years old. Ako 40 years old ko na-ordain. Yan, nahimo dahil ni siyang obispo ug nidipinsag maayo sa simbahan, batok sa mga heresy. Unya, gipatay siya, isip martir sa tuig nga 200. So ang iyang edad ani 70 years old siya nga namatay. Pero nakabot niya ang daghang kadaugan ug pagpatinaw sa atong pagtuo. Uban kaniya padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Kaayuhan nato nga mga nabiktima sa COVID karon ug sa tanan nga benefactors ug donors nato nga makadawat na sila sa ilang mga grasyang gipangayo sa Ginoo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatag kang San Ireneo obispo ang malampusong paglig-on sa kamatuoran sa doktrina ug sa kalinaw sa simbahan. Itugot among gipangamuyo tungod sa iyang pagpangama nga human kami mabag-o sa pagtuo ug paghigugma, maningkamot kami kanunay sa pagpalambo sa panaghiusa ug panag-uyon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Unya mibiya ang mga tao ug miadto sa usa ka dapit diin makita nila sa ubos ang Sodoma. Mikuyog si Abraham kanila aron pagpagikan. Ug nagkanayon ang Ginoo. Dili ko ikatago gikan kang Abraham ang akong buhaton. Ang iyang mga kaliwat mahimong dako ug gamhanang nasod, ug ang tanan nga nasod sa kalibutan maghangyo kanako nga panalanginan ko sila ingon sa akong pagpanalangin kaniya. Gipili ko siya aron suguon niya ang iyang mga anak ug ang iyang umaabot nga panimalay sa pagtuman sa akong mga sugo pinaagi sa pagbuhat sa husto ug matarong. Ug buhaton ko kaniya ang tanan nga akong gisaad. Unya miingon kang Abraham ang Ginoo, hilabihan na ang mga mulo batok sa Sodoma ug sa Gomora, ug ang ilang sala dako kaayo. Busa mulugsong ako aron susihon kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Unya mibiya
ang duha ka tawo ug mipadayon paingon sa Sodoma, apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo ug gipangutana, laglagon mo ba gayud ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Pananglit adunay kalim-an ka tawo nga walay sala didto, laglagon mo ba ang tibuok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang pagluwas sa kalim-an ka tawo? Sa walay duha-duha, dili mo gayud patyon ang mga walay sala uban sa mga makasasala. Dili mo kana mabuhat. Kay kun buhaton mo kini, ang mga walay sala mahiagom sa silot uban sa mga makasasala. Dili kana mahitabo. Ang maghuhukom sa tibuok kalibutan, kinahanglang magbuhat sa angay gayud. Ang Ginoo miingon, kung makakaplag akog kalim-an ka tawo nga walay sala didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok syudad tungod lamang kanila. Unya miingon na usab si Abraham, Ginoo, pasaylua nga mga has ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Tawo lamang ako ug walay katungod pagsulti bisan unsa. Apan tingalig aduna lamay kapatan ug 5 ka tawo nga walay sala didto inay kalim-an. Laglagon mo ba ang tibuok syudad tungod lang kay kulang og 5? Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kung makakaplag akog kapatan ug 5 ka tawo nga walay sala. Unya miingon na usab si Abraham, tingalig kapatan ra ka tawo ang walay sala. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kun adunay kapatan ka tawo nga walay sala. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko Ginoo nga mupadayon ako sa pagsulti. Pananglit katloan lamang ka tawo sila. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kun makakaplag akog katloan ka tawo. Miingon si Abraham, pasaylua intawon ako Ginoo nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Pananglit makakaplag ka lamang kawhaan ka tawo. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kun makakaplag akog kawhaan ka tawo. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko Ginoo niining katapusan kong pagsulti. Pananglit aduna lamay na pulo nga imong makaplagan unsay mahitabo. Ang Ginoo mitubag, dili ko kinilaglagon kun adunay na pulo. Human siya makigsulti kang Abraham, mibiya ang Ginoo ug mipauli si Abraham. Ang pulong sa Ginoo. Salamat Sa Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Daigang Ginoo kalagko, tibok kong kaugalingon, daigang iyang balaan nga ngalan. Daigang Ginoo kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Gipasaylo niya ang tanan mong mga kadautan. Giayo niya ang tanan mong mga sakit. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan.
Gipurong-purongan ikaw niya sa kaayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluyon ug maayo ang Ginoo. Dugay nga masukog puno sa kaayo. Dili siya kanunay nga mga saba, ni masuko sa kahangturan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dili sumala sa atong mga sala, nagbuhat siya kanato. Nimibalo siya kanato, sumala sa atong mga kasalanan. Kaingon nga ang mga langit, hataas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaluoy, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Naasap kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya, miingon siya sa iyang mga tinun-an, manabok kita sa lanaw. Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga miduol kaniya og miingon, magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa ka moadto. Si Jesus mitubag kaniya, ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayanan. Ug may laing tinun-an nga miingon, Sir, mupauli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, sunod kanako ug pasagdi ang mga patay nga maoy mulubong sa ilang mga minatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining kabuutan sa usa ka tawo makaluwas gyud. Mao na ang Sodoma, posibleng maluwas. Kaning Sodoma dako man kay nga syudad. Nya 40 gyud kadaghag sala atong panahona, pero sa istorya ni Abraham ug sa Ginoo, ang Ginoo andam nga mo kanabang di niya ipadayon, mo cancel siya sa iyang plano nga sunugon ang Gomora basta naalay napo ka mga buutan. Karon basig hotdono na gid tas Ginoong patay aning COVID. Pero naalay napo kabuutan sa tibuok kalibutan, basig maluwas rata. Ang saman, kamo nabilong mo anang napo nga buutan? Aw gusto mong mabilong sa napo kabuutan? Gusto?
May klarong sanong. Si Kristo, mianhis kalibutan, siya na lang usa mo buutan. Pero naluwas niya tibok kalibutan. Usar siya kabuok. Unsa nakaob duha. Muna si San Irenaeus, kaning ato rong gisaulog nga pista, pun-an nato ni San Vicente Ferrer, pun-an nato ni Lorenzo Ruiz o ni Pedro Calungsod. Mao ni sila yung mga buutan. Nya anda mong maliwat ani. Mao na ni problema. Kay ang tinuod nga buutan nga makaluwas sa sala sa iyang isig katao, kana mang liwat ni Kristo. Mao bitaw diri pag ingon gyung Kristo, mutabok ta ngadto pikas daplin, diha dayoy tao nga magtutudlo sa balaod, pasabot nagtuon sa balaod sa Ginoo, Bible scholar or tawgon natog lawyer. Nya niingon dayon siya, Lord, mukuyog ko nimo. Ingon dayon Ginoo, kana ra bang mga milo naa sila'y lungag, mga ilaga na ilungag, ang mga langgam naa sila'y sag, naa sila'y katugdunan, pero ang anak sa tao way lugar nga kapahuwayan. Saman, kuyog ka ng taong wa gyud lugar, way klarong lugar. Kamo, kuyog mo? Ha? Kana bang way klaro asa siya padong? Kuyog mo dili. Istorya magdali magay murug uli sa sus hapit na rabang oras magdali kurog uli sa ato paduna kay imong tumong. Oy, wa para ba ko kapang laba, wa para ba ko kapang hugas didto, wa pa ko kapang limpyo, dugaya sa mahuman ni humili ning paria. Oy, ana. Dugay ra ba kay musugod sa misa? Magyaw-yaw man gani ka. Unsa nakagmukuyog kag taong way kapahulayan, way klaro asa makakaon, asa makatog. Maglisod daw labi na karon nga uso na kay na nato kanang giingon nga stability. Kinahanglan yung stable ka, naadjog kay house and lot, nya naagyoy koral ang imong balay aron stable kaayo, klaro asang imong yuta, kay siguro gyud nga secured ka diha. Nya anha gid sa mga gated subdivisions aron doon nagyoy guard, aron secured ta. Mukuyog pa ka kaning tao nga way kapuy-an. Patay ka diha. Liningi ay rabadayon mo. Ikaduha, niingon ang kani, kuan na ni, disipulo na ni Kristo, pasabot siging simba, way gay siguro, magrosaryo pa din kadlawon. Disipulo man, di sa to pa, sumusunod, or sige tingaling misa, kanang kada adlaw yun ga, sunod sa Ginoo. Uy, usa ka adlaw ni ana namatay magkalit iyang papa. Siya, Lord, mukuan sa ko, mo excuse ako nimo, muuli sa ko kay ilubong pa nako akong papa. Unsa mo say gisultis Ginoo? Pasagdi ng mga patay nga mulubong sa ilang minatay, ikaw kuyog nako. Musugot ka aning tao nga bisag mamatay imong ginikanan, mamatay imong anak, mamatay imong igsuon, di ka papulion kay pakuyogon kaniya. Niaga ni ako atong mga personnel din naam na sila schedule nga day off, kasagaran gyud. Di gyud madaghangyo kayo. Nigingon nimo nga pwede extend lang usa, murag ang naong ba murag mo lagom usa unya. Mukisdom usang naong oo pader okay ra, pero inigla ko pader sa duy mo tong plano tong. Kana yung ang ato bang personal nga mga kuan ba agenda, di gina nato i-compromise sa Ginoo, pero ang Ginoo ang iyang gusto, ang akong agenda mo'y unaha, bahala na ng imo diyang agenda ug makansil na. Nya mosugot ka, mukuyog ka ng klasiyas tao. Ngang iyag yung gusto mo'y matuman. Tutok na. Mao na. Tubitang usang gahapon, ning kalit og kamatay ang akong igagaw nga suod gyud kay nako. Si Orsolino Tabornal, may he rest in peace. Ug ari subayon sa iyang papa, mag-agaw mag-igtag sa og ang akong mama sa Tabornal, igagaw may igtagurha.
Nya gatubo gyud mi, classmate gyud mi, elementary. Barkada gyud. Barkada sa kabuang usahay, mahapakan mi sandal sa among maestra kay kami mga buangon kay dito elementary. Wa may klarong eskwela, basketball, ligo anang sapa. Usahay manung pagsukmagay. Kanang mao na mga pero namatay siya. Kalit kayo. Kani akong manghod kanang gaduyog diha si Clito. Iya pa kuno tong nasugatan tingto niya pagka basta nitungas pa na ngatos bukid pagka Domingos buntag. Iya pag-abot didto ni kuan ni kanang murabag ning lipong ba nya ni suka tinggal ito papareha to sa ni kuan hitabo ni anhing kuan ba katong Eleuterio nga naligo og dagat ana siya sad tanga sa ngadtos bukid kay to ang bukid ilang usasad ka balay nasa nilay balay diri sa dool sa simbahan pag-abot ito nalipong paghuman gitabang gidas ospital patay lang sa dayon gahapon. Say siguro kamong manimba ron din iabot sa inyo lipong mo suka gamay patay na yun ana ba unya kung naay mga hitabo ingon ani nya naa kay na schedule nga buluhaton para sa Ginoo ang gusto sa Ginoo ayaw nag hunahunaan namatay sunod nako sa dito pabita ko sa seminaryo August 28 first year pa ko ato seminaryo, duha pa kabuwan ko sa seminaryo. Namatay akong papa. Gipukaw ko alas 2 kadlawon. Ayan. Brad, tawag ang inyong pamilya. Nako, sayo mang nitawag. Ayan siya, gipukaw Coast Guard ba dito sa akong dorm. Siya mao lagi. Tuwa dito sa telepono, tubaga lang. Tubag ko nga to. Ingon dayon akong maguwang, wa nas papa. Goal kayo hilak pero kay schedule pa man mi magmisa pa mangadji pa dito sa chapel isip community ani appeal gyud ko dito hangtod pamahaw ni paghuman una ko disultis rector igking inta ko nito unsa nganong di appeal bang ka imo man ang papang namatay nasa kong una ingon mang Ginoo pasagdi usa ng mga patay total di nam sa tumlakaw sa papa sa paglakaw patay naman di nakahalad pa ko dito sa misa sa kuan sa seminaryo huot-huot kong dughan pero halad ngadto sa Ginoo mao na tistingin ani ninyo di ba mahimo day mong taong buutan nya okay mo na galingo-lingo na mao na galisod na tarog luwas sa atong kaugalingon unsa may resulta kung mahimo tang taong buutan pasabot liwat na tas Ginoo sama ni Abraham nga nagsigig sunod unsay kabubuton sa Ginoo mulambo tag maayo matod pa sa Ginoo ngadto ni Abraham sa unang pagbasa mulambo ka mahimo kang dakong nasod bisan pa og tiguang na kay ka wa pagyud kay anak pero himuon ti kang dakong nasod mulambo ka ug mao ni unta ang gikinahanglan sa Ginoo nato nga klase sa pagtuo nga kitang tanang Katoliko mulambo ta pero pag binuotan lang kung ikaw karon asawa sigihan kag kulatas imong bana unsaon man pag binuotan sunda ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon pagpakamatay alang sa imong gihigugma aw patay dayon ka pero ang imong kabuutan makapalambo na sa simbahan kung ikaw ginikanan imong anak porting badlungona porti pagyong tapulana bugo pagyod dako pagyog kaon luuran pagyog kaayo sa puton pa kaistanan mangawat pa ini kadako-dako mosuyo pagyod sa may imong buhaton aron mahimo kang buotan nga ginikanan magyaw-yaw dili sige higugma ng imong anak pun asyas paghigugma apil ng imong luha og sipon og laway ipaagas na pero ay gyud ang kasuko ana o tanawa di ba mulambo gyud ka
hasta ng imong anak mahimo ng drug lord. Lambo man. Lambo sana siyang sala. Di oy makonverter na. O gibuhat ni Santa Monica ngadto ni Agustin. O karon nahimo ng San Agustin, gasunod aning tunob nila ni San Ireneo. Kining tanan gustos Ginoo nga atong buhaton. Apil na niining atong pandemic karon. Nga karon og mutan-aw kas YouTube, mutan-aw kas Facebook, porti na sang daghana nga mga balita, mga dinautay sa mga posibleng managan pagka-politisyan sa atong nasod. Bisan pa aning pandemic aing dako nga gidakdakan taning porting dako ang problema, manag-away lang gyapon bahig politika, padayon lang gyapon atong dinautay anang siging dinautay anang bahin anang politika. Grabe no? Ang kuyaw og maapil na sad ming mga pari nga mupanig na sad mi og mga politicians nya mutabang migdaot speakas nya mudahig speakas maglibog ang mga tao kinsa na may ato aning tuhuan kay inig paminaw sa dimo dito speakas magsigi masagdaot diri speakas nya maminaw kadto sakto man sila kung maminaw sa kadiri sakto man sad sila pero puro sila sayo nganuman why paghigugmaay. Why pag inantusay? Mabta na sa una, sige kong ingon, kanus apa ko makadungog og politisyan nga magsigig daig sa iyang kaatbang. Makadungog gani mong ingon ana, kana mo'y butare. Yaw, ang iyang kaatbang gani, way sakyanan, ipahuwam niyang iyang sakyanan para makapangumpan niya. Kana, niya kung ang mga tao sa iyang kontrapartido way snack sa ilang pagrally kay gipugok sad sa ilang leader iyang suguon iyang mga leader tagaig snacks ang atong kontrapartido kay naa man gitay ubay-ubay diha kana mo nay butare pero kakita katag ingon ana na atingali basta na ay mga taong buutan luwas gining atong nasod anang klasihas mga leaders luwas. Pero kani ganing dinautay nga bisan paghapit ta mga matay sa COVID, dinautay lang gyapon. Why ayo gyud. Hasta dinhi simbahan, patay kita. Oh, dinhi simbahan, naagya poy dinautay. I-post pas Facebook ang pari, nganlan pag di mao. Di ra ba gyud makig-atubang, di ra ba makig-istorya, adto man social media hinoon sigig post, balikason pag maayo. Di tamluwas ana pero ako sa inyong balikason I love you all sana all di ba na ako ana-anaan rata mo kanang ana-ana sa Korean ngano man oy kanindot anang libakon ta kanindot anang daoton ta kanindot anang butang-butangan tag istorya kay matod pa ni Kristo sa Matthew chapter 25 kung dauto na mo, kung butang-butangan na mo sa bisan unsang kadautan, ug patyon mo, lukso ka mo sa kalipay, kay dako ang ganti nga inyong mapaabot didto sa langit. Ug mao na hitabo ni Bishop Ireneo. Gipatay siya, gibutang-butangan siya og mga istoryang di mao, gidaot siya maayo, nahimo siyang usa ka dakong santo sa atong simbahan og didto sa langit. Kanindot ana no manggid mo kauyon so sige nindog lang ta mga igsuon uban sa pangalian ni San Ireneos sang pito nato karon ang atong gamhanan og manggihatagong amahan og moingon kita Ginoo patalinghugi kami Ginoo patalinghugi kami. Alang sa simbahan, lukop sa kalibutan, nga sa kanunay, mamahimo kining buhing saksi sa mga buhat sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong nasod, nga matagamtaman na ang tiunay nga kalinaw ug kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan,
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug maumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang kalag, sa mga magtutuo, nga maangkon na nila ang kinabuhing dayon, uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. O Dios, among dalagpadan ug among kusog, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return to be governed by your will, to say the word to me that once I will obey. Your love is well without me, or else will I forego. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat sa Ginoon sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alam sa pagkain paghimaya siyang ngalan, alam sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Maghatag unta kanimong himaya Ginoo kining sakripisyo nga malipayo namong gihalad kanimo sa adlaw na tawhan diha sa langit ni San Ireneo. Makadugang unta kini kanamo sa paghimug-higugma sa kamatuoran aron mahupta namo ang way sayop, ang pagtuo nga walay sayop, mahupta namo nga walay sayop ang pagtuo sa simbahan ug ang walay pagkatarog nga kahiusa niini. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Naasam kanin, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. nang nang ibayaw ito sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaya ang imong santos nga martir si San Ireneo sa pagsunod sa panigingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghigugma sa imong ngalan.
Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, Usana sa kahitasan. dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, Kristo mubalik gani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila, labi na sa kalag ni Orsolino. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga dayon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga naha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Nasab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, tagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, nila ako ang ngayong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord.
Magampo kita. Ginoo, pinaagi ni ining santos nga Eucharistia, ihatag kanamo ang dugang nga pagtuo aron kini nga gihuptan ni San Ireneo nga nakahimo kaniyang mahimayaon hangtod sa kamatayon, makahimo usab nga matarong kanamo nga tinuod nga nagsunod niini. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kinabuhi, divine life. Apan magpadayon rani kung andam gyud tang mosunod sa Ginoo, way kondisyon, wa say limitasyon. Ora mismo gyud. Update sa atong nahalin nga mga slots as of yesterday, June 27, sa Hope and Opportunity nga tag 2,000, nakahali na ta og 4,303 slots, 697 slots na lang ang nahibilin. Sa St. Vincent Healing Strength, 4,000 ika slots, tag 500. Ang nahalin 1,782, ang nahibilin 2,218 pa ka slots. Atong pakpakan ang namalit. Salamat kayo. Nya kamusang wap akapalit. Pakpak niya mo niya, inigpalit ninyo.
Puro puros naman tingin mo nakapalit din eh. So, balik na lang sa mong palit. Bitaw, hinaot unta nga ato gining mahalin tanan kay aron buhat kita sa ato mga proyekto nga makapalambo nining atong parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinahagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos.